Mapa na na? Kayutan na. Nangato day sa babaw, sa dililaw. Bato Leyte Market istaan. One K subscriber, 40K WhatsApp. Terus mainit agad. Please download YouTube Studio. Walay kayo. Okay din. Mga haling nga kahoy, mga mabagan na oling. Aroma Beach, Bato Leyte, Park 5. Yuan! Sige tayo kay bato-bato matutulungan. Ayaw sa day, kaya nag-video ko nga rin. Wala, mabutang na na. Usa ka isda. Isang isda. Usa ka isda. Ato asa ba? Yun! Mabutang na ang isang isda. Ayun, mubatang na rin. Mabutang na ang usa ka isda. Kinto yung isang ko. Kaya di mo imot usa. Usa ka dako nga isda man ni, usa ka dako nga isda. Asa na baboy, mga baboy. Ibutang na na baboy, ilagay ang baboy. Tarong Kano na kasi? Ha? Ha? Wala na.
At nang namuhay mag-isip sa kasalanang nagawa. Pag-asang ako'y niluluto pa. Barangay ko'y dahil sa alaga mo. Sana paypayo na lang, paypayo na, paypayo na. Ipaypay na guys. Payo, payo. Painit pa yan. Painit pa. Huwag kayong mag-upload ng maikling video upang marating agad ang 4K watts. Usa ka isda, usa, duha, tulo, upat ka baboy, apat na baboy, o 4 meat, subtitle English, Cebuano, subtitle English. Kay ngano subtitle English man kay makita man sa Amerika, no. Thanks for watching.